Ugma na ipahigayon ang dakong peace rally alang sa ika-80 nga adlaw natawhan ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa nagkalain-laing lugar sa nasod ug abroad. Atong sayron ang mga pagpangandam sa Davao City kung asa nagpuyo ang kanhi Pangulo. Pinaagi sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, hitsas na ang tanan alang sa ipahigayon nga peace rally ugma March 28 alang kang former President Rodrigo Duterte atol sa iyahang adlaw natawhan. Ugma, Marso 28, sa adlaw natawhan ni former President Rodrigo Duterte, ipahigayon ang dakong peace rally nga gitawag og Tatay Digong at 80 Global Filipino Solidarity sa lain-laing lugar sa nasod ug abroad. Kini gawas nga isaulog ang birthday sa kanhi Pangulo, paagi usab kini sa mga supporters nga ipabuhagay ang panawagan nga ibalik na sa nasod si FPRRD kinsa naa pa sa The Hague, Netherlands. Human giaresto sa International Criminal Court sa reklamo crimes against humanity. Nagtuo ang mga supporters nga dili makatarunganon ang pag-aresto sa kanhi Pangulo. Usa sa mga lugar nga mosalmot mao ang Davao City, din nagpuyo og nahimong mayor ang kanhi presidente. Sa Rojas Avenue ipahigayon ang peace rally, gani gimontar na ang dakong tent. For Davao City, as per PSSO, ang estimated number of crowd nila is 100,000. And then sa PNP na side, more or less 1,800 ka PNP personnel ang ma-deploy. Subay niini, temporaryong siradaan ang CM Recto Avenue gikan San Pedro Street paingon Magsaysay Avenue ug sa Rojas Avenue gikan Quezon Boulevard paingon C. Bangoy Street. Ang full closure magsugod ala-una sa hapon hangtod sa mahuman ang aktibidad. Ang maong pagpasira sa maong dalan subay sa City Ordinance Number 0782-25 Series of 2025. Gipalikayan sab ang pagpark sa nasangpit nga mga lugar sugod ala-una sa kadlawon hangtod mahuman ang ipasiugda nga aktibidad. Sa Davao Region, gawas sa Davao City, susamang aktibidad sab ang ipahigayon sa Mati City, Boston ug Lupon sa Davao Oriental, Tagum City sa Davao del Norte, Lakip sa Bansalan ug Digo City sa Davao del Sur. Sara, gawas sa mga nasangpit nga mga lugar dinhi sa Davao Region, magpaigayon sa bug peace rally ang Malita, Davao Occidental, nabunturan sa Davao de Oro, Carmen, San Isidro, Island Garden City of Samal ug Santo Tomas sa Davao del Norte. Sobra 2,000 ka mga PNP personnel ang i-deploy sa Police Regional Office 11 sa Davao Region. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.